Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eskorsista. Niyan ako sa mga secondary school sa San Agustin. O pinagi nining Ouija board. Akong libugon sa makaliyot ang mga estudyante dining dapitan. Akong himuon nga siya mapossessed. Aron si Father Amaro ma-oppressed. Pangandam, Father Amaro, kay dungagan ko pa ang imong kalparyo. Ave Satani! Mangita kong mga estudyante nga akong aglihon aron mo apil na ko sa pagduwa nining Ouija board. Pag may tiyaga, may nilaga. Magpaabot lang yun ko. Ito na. Doon ay pundok sa mga estudyante nga nagtabi huwag nalayo sila sa kadaghanan. Ako silang tuulon. Isura po sa klase sa chemistry no. Okay, wag po ang competition. Ano yung resulta sa dili mo minaw? Ay! Bawal ka ba na? Basta may kamot na iba. Can I join you? Uy, kinsa man ka? Unsa man ang imunda? Duwaan ra good. Usad ko ka teacher, pero dito lang ko nagbase sa siyudad. Ni ako diri kanila aglang. Magduha pa rin ka, sir, nga tiguang naman ka. Hinawayo ning unggoy kagwang dako. Oo, magduwa gihapon kay ni Agi beta sa pagkabata, dili ba? O, kay ba mo guys, basta mo chewin ning akong duwa at tagang kinakong premyo. Unsa may mong premyo, sir? Tira-tira? Pagkasiyaw ni mo Miss Beautiful. Well, ang akong premyo iPad ra good ug lumi nga cellphone. Nala, kay di man mo muto, mangita na lang kog laing mga mo appeal kay di mo ganahan. O ano gyud mo muto nga wa ko magbinuang, ako ipakita nga akong premyo, ha? Naglira mga mata sa mga ganahan. Ako sinambitin ng bagay. Sige, balik na lang mo dito sa inyong classroom, ha? Malakaw na lang ko. Ay, sir, uy! Ako, sir, gusto ko mapil sa mong duwa, sir. Gusto ko, sir. Kami, sir! Kami, sir! Mauni ka ron. Bueno, okay, makapil mong tanan. Unya, unsa man wa de mo'y klase karon? Wala, sir. Wala, sir. Kay, nag-meeting man ka ron. Nag-meeting nga mong teacher sa history. Nag-meeting. Sa ato pa bakante nga ang classroom bakante. Okay? Sir, pero doon ay stock room, mawag kamita. Doon dito sa unahan ay. Oh. Okay, very good. Mahinoon kun mao ka na. Pwede na kayo kung adto ta dito. Kaya sa diya itong duwaon, sir. Spirit of the class. Ay, kuyaw na, sir! Uyaw na, sir. Tawag mo talagang spirit. Makatawag tagpad spirit na, sir. Delikado. Relax. Ako ang bahala. Gawas pa? Anugon kayong tablet o iPad. Dili ba? Basta, ako, sir. Mapil ko. Sige, ito na. Ito ta, apil niya. Good. Very good. Mga isugit. Doon na lang ko isang piton. O isipon ko kamong mga friends. O kay friends man, doon na mo'y madawat nga gift after ini. Alright? Alright. Ay magkahadlok. Ayaw mong kahadlok. Mingaw to. Sige, dali na mo sa suod. Ay, kahadlok pa
Extra pa dia. Kung di ka ganahan, gawas na lang. Psst. Ay mo paglalis. Sige na, hilom-hilom. Manglingkod na ta o magpormatag circle. Niya ang akong kandila, akong dagkutan. Okay? Before nga magsugod, paminaw kamo sa akong mga instructions. Nakasabot ba kamo? Oh, sir. Good. Now listen. Akong basahon din sa akong manual ang instructions. Okay? Okay, sir. Maminaw mi. Listen carefully. Akong basahon ang instructions. First thing you need to do is find a dark room. There must be no lights whatsoever. Mao ni diri, gusto ni kay ngit-ngit. Then once you find the appropriate room, have a candle somewhere nearby you. Og tukma, nga naghimo po kita og circle aron mamahimo kitang safe sa mga unwanted energies. Method 1 of 3. Create the ambience. Use a Ouija board. Kining akong mao ni ang Ouija board. Kinahanglan nga mangutana kita og mga pangutana nga dili binuang o nga tahuro nato ang mga espiritu. Understand? Nasabtan ba? Oh, sir. Among isabtan, sir. Sir. Good. Di na ko sila sutihan sa upan pang mga proseso. Ano sa nga mamahimo sila open sa spirit world. Siguro kung mabafito kinitungod kay mga teenagers pa sila o mas psychic compared sa mga hamtong. Alright. Psst. Silence. Samtang atong itapiyon ang atong mga tudlo nining paso, atong ampuon kining mosunod. Kinahanglan nga magdungan kita. Spirit of the glass. Spirit of the glass. Spirit of the glass. Please come out and play with us. Gusto na ko nga ato ka ng ampuong tanan. Bueno. Ipiyong ang inyong mga mata o ginhawa o halaw. Inhale. Exhale. Inhale. Veni Espiritus. Omnia possession. Veni malus Espiritus. Espiritus. Sige mga bata, agtuwang uban sila, agtuwang uban aron inyo silang matatan. Ako naman ang satan, ako! Mayroon nga. Nakatuog na ang arsobispo. Hopefully, magka-recover na siya kikan siya balatian. Hinaot pa unta. Kinsa na? Naaba si Father Amaro. Si Sister Stephanie kini. Sister. Ako siyang kausan. Kabasin niya madisturbo ang arsobispo. Oh, sister? Nganong niya ka? Og nangluspan ka? Father Amaro, lain kaayo ang akong pamati. Og nakita mahitungod sa imong parokya karong mga panahon na. O say buti mo ipasabot. Adunay mga daotang espiritu ganihasi sa imong dapit, Father. Kaimposible. Wa magaling ka kaadto niya. Nasayod na noon ka. Oh, si Doris maning nanawag ka. Agad to ba ka? Excuse me, sister. Hello, Doris? Nga naman? Father, paulinay din sa parokya. Karon yun dayon. Kaya nga naman, o say problema. Ang mga estudyante sa high school, nagpunag syagit, ingo sa gipangyawaan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!